Hayag soon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imo karon. It because my purpose is to encourage you always na kung unsa jud ka importante ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kini nga pulong sa Ginoo very nice kaayo it because encourage ta niya kung paano magiging humble sa atong kinabuhi and kung paano makalikay no sa kanabitong ngilad nga kasuko sa atong kinabuhi. The Bible says found in Ephesians chapter 4 verse 26. Ana siya, kun masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Grabe no? Kini nga verses gina-emphasize jud niya nga about sa atong kanang attitude bitaw no kung masuko ta kinahanglan nato magiging aware or careful nga dili ta makasala sa atong pagkasuko. Wala niya ginaingon diri nga bawal ang kanang masuk-anon nga tawo. It because every people in this world makaagi jud og kanang kasuko. In short, kapungot. It because dili nato kaya ma-handle no ang atong emotion kapag sobra-sobra na bitaw. But no, kinahanglan jud nato magbantay nga sa atong pagkasuko nga dili ta makasala diha sa Ginoo and dapat siya ginasumpay. Kung masuko ta, dili nato pwede palampason no sa tibuok adlaw. It because kung ang atong kasuko is naa sa atong heart no kanunay and wala nato ni siya ma-release no na ay tendency nga natay ka nang mabuhat nga dili maayo. That's why the word of the Lord gina-encourage ta niya nga i-handle nato kanunay ang atong emotion and even sa atong pagkasuko nga dili ta makasala. It because through that makita jud sa atong kinabuhi no nga nagkinabuhi ta nga dunay pagtuo and pagtuman diha sa Ginoo and also naatay pagpaubos sa atong kaugalingon. That's why brothers and sisters in Christ, ginay-share na ako ni nga pulong sa Ginoo. It because dako kaya ni siya kahimuan sa atong kinabuhi. Through the word of the Lord gina-encourage ta kanunay no dili taniya ka nang gina-discourage no it because the scriptures no sa Bible mo kinang magahatag sa ato og kanang confidence. That's why if your life no right now nakasa ka ng situation nga maglisod-lisod ka og kanang handle sa imong kinabuhi, very recommendable jud nako sa imuha nga tun-a ang pulong sa Ginoo. It because mao ni ang magahatag sa imuha og confidence and hope.